Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Maigsuon, sulod sa panahon sa Kwaresma, nangandam kita pinaagi sa paghalad sa atong mga sakripisyo, pagpinitensya alang sa dakong kasaulugan, sa kapistahan sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Karong adlaw, ang Domingo sa Pasyon, ato sabsugdan ang mga tulumanon sa Semana Santa. Uban sa baga nga katawhan nga ning sugat kang Jesus, sa iyang madaugon nga pagsulod sa Jerusalem, ang syudad nga mosaksi sa iyang mga buhat sa pagpanubos, atong iwagayway ang atong mga dahon sa palma. Ang palma sa atong mga kadaugan sa pagpakigbuntog sa atong pagkamasalaypon. Ug isip pagtamod sa kasulemni sa atong kasaulugan karon, dili usa nato tagsa-tagsaon paghalad ang inyong mga katuyuan. Ang tanan nga intensyon o mga pangamuyo nga inyong gipadala, atong usahon paghalad sa altar. Ug karon atong sugdan ang atong kasaulugan uban sa singgit sa pagmaya, o sana sa anak ni David, ang hari sa Israel. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, maana kaninyo. Manaw sa kanimo. Mga hinigugma diha ni Kristo, karon sa ulog sa simbahan, ang Domingo sa Lukay, or Palm Sunday. Sulod sa 5 ka semana, nangandam kita, pinaagi sa mga buhat sa kaluoy, ug penitensya, alang sa pagsaulog sa misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Karon, nagatigom kita aron pagsugod ni ining solemne nga pagsaulog duyog sa tibok simbahan nga naglukob sa kalibutan. Si Kristo misulod nga madaugon sa iyang kaugalingong siyudad aron pagtibawas sa iyang buhat sa pagkamanunubos nato. Kining buhata mao ang pagkasakit, pagpakamatay ug pagkabanhaw. Hinumduman nato ang iyang buhat sa pagpanubos ug sundon nato siya sa buhing pagtuo. Kung makighiusa kita kaniya dinha sa iyang mga pag-antos sa krus, makalaong kita nga makaambit sa iyang pagkabanhaw. Ug karon atong bendisyonan ang mga lukay. Magampo kita. O Dios nga makagagahom, nangamuyo kami kanimo, bendisyoni kining mga lukay ug mga palma ug himuha kini nga balaan. Karong adlaw, nagasangyaw kami nga malipayon kang Jesus nga among manunubos ug hari. Magsunod unta kami kaniya pag-ayo aron usa ka adlaw niya na modangad kami sa kalipay sa bag-o ug tunhay nga Jerusalem. Kini mong gipangayo, kanimo pinaagi ni Jesucristo imong anak, nga buhi ug hariban kanimo hangtod sa kahangturan. Amen. Sa
magampo kita. Magagagahom ug tunhay nga Dios, gihatag nimo sa mga tao si Jesu-Kristo ang among manunubos. Nga sulundon sa hingpit nga pagpaubos. Gituman niya ang imong pagbuot, pinaagi sa pagpakatao ug pagpakamatay dito sa krus. Himuha kami ang imong mga saksi at ubangan sa mga tao, pinaagi sa pagsunod sa iyang panig-ingnan. Mahimuon ta kami nga angay sa pag-ambit sa iyang pagkabanhaw. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesu-Kristo imong anak, nga buhiyog hariban kanamog sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Gitudloan ako sa Ginoong Diyos sa angay kong isulti. Aron mahibalo akong mudasig ni adtong gikapuyan. Matag buntag gidasig niya ako sa pagpaminaw sa buot niyang itudlo kanako. Giablihan sa Ginoo ang akong salabutan, ug wala akong musupil ni mobiya kaniya. Gipatara ko ang akong likod ni adtong buot muhampak kanako, ug ang akong aping ngadto sa mga milagnot sa akong bungot. Wala ko ilingiw ang akong naong sa nagbugal-bugal ug nagluwa kanako. Kay mitabang man kanako ang Ginoong Dios. Busa, wala ako maunsa, ug gitaon ko ang akong naong ingon sa batong bantiles. Ug nasayod ako, nga dili gayod ako maulawan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Diyos ko, nganong imo akong gibiyaan. Diyos ko, nganong imo akong gibiyaan. Ang tanan nga nagkatanaw kanako, nagyamit kanako. Nagbugal-bugal sila kanako sa ilang mga ngabil, naglingo-lingo sila. Nagsalig siya sa Ginoo, paluwasa siya kaniya. Palingkawasa siya, kunay gugma siya kaniya. Diyos ko, nganong imo akong gibiyaan. Daghang mga hiro naglibot kanako, kitabangan ako sa usa ka panon sa mga daotan. Ilang gipalapsan ang akong mga kamot ug mga tiil. Makaihap ako sa tanan kong mga kabukugan. Diyos ko, nganong imo akong giniyaan. Ilang gipanagbahin alang kanila ang akong mga sapot, ug sa akong bisti nagripa sila. Apan ikaw, o Ginoo,
ayaw pagpalayo ka nako. O hinabang ko, dali sa pagtabang ka nako. Isangya ko ang imong ngalan ngadto sa akong kaigsuonan. Sa taliwala sa katiling bandaygon ko ikaw. Kamu nga mahadlokon sa Ginoo, day kaninyo siya. Kamong tanan mga kaliwat ni Jacob, imaya siya. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Filipos. Angayng batunan ninyo ang hunahuna nga gipatunan ni Kristo Jesus nga mao kini. Diha niya kanunay ang kinaiya gayod sa Dios. Apan wala siya maghunahuna pagpakitupong sa Dios pinaagi sa kusog. Kundili sa iyang kaugalingong kabubuton, iya kining gibiyaan. O gisulob niya ang kinaiya sa usa ka sulugoon. Natawo siya sama kanato, og nakita siya, ingon nga tawo. Nagpaubos siya, og nagmasinugtanon, hangtod sa kamatayon. Ang iyang kamatayon sa krus. Tungod niini, gituboy siya sa Dios ngadto sa kinatas-ang dapit sa kalangitan. O gihatagan siya ngalan nga labaw sa tanang ngalan. Busa mangluhod ang tanang binuhat nga atoa sa langit, sa yuta og sa ilalom sa yuta. Sa pagpasidungog sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan magsangyaw nga si Hesukristo mao ang Ginoo, alang sa himaya sa Dios nga Amahan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa kamatayon sa krus, usang Diyos mituboy kaniya, umihatag kaniya ngalan, nga labaw sa tanan. Dayon ka, O Jesucristo, Hari sa Ang pasyon sa atong Ginoong Jesucristo sumala ni San Lucas. Ang tanan mitindog o gidala nila si Jesus sa tubangan ni Pilato og didto gisumbong nila siya. Sila miingon, Kining tawhana hisakpan namo ang nagpasalaag sa atong mga tao ug nag-awhag kanila
sa dili pagbayad og buhis ngadto sa emperador ug miangkon nga siya mao ang Mesiyas, usa ka hari. Si Pilato nangutana kaniya, "Ikaw ba ang hari sa mga Hudiyo?" Si Jesus mitubag. Giingon mo, Unya miingon si Pilato sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga tao, "Wala ako'y nakaplagang katarungan nga silutan kining tawhana." Apan misamot hinuon sila sa pag-ingon. Nagpasiugda siya kagubot sa mga tao tungod sa iyang pagtulunan. Nagsugod siya sa Galilea, unya milibot sa tibuok Judea, ug karon ania na dinhi. Sa pagkabati ni Pilato niini, nangutana siya, "Taga Galilea ba kining tawhana?" Ug sa pagkasayod niya nga si Jesus gikan diay sa dapit nga gibanduan ni Herodes, gipadala niya si Jesus ngadto kang Herodes nga didto sa Jerusalem niadtong panahona. Nalipay pag-ayo si Herodes pagkakita niya kang Jesus, kay nakabalita naman siya may tungod kaniya ug dugay na siyang nagtinguha pagpakikita kaniya. Labot pa niini, nangandoy siyang mutan-aw kang Jesus nga maghimog milagro. Busa gipangutanan ni Herodes si Jesus bahin sa daghang mga butang. Apan wala gayud motubag si Jesus. Miduol ang mga kadagkuan sa mga pari ug mga magtutudlo sa balaod ug mipasakag bugat nga mga sumbong batok kang Jesus. Unya, gibugal-bugalan siya ug gibiay-biay ni Herodes ug sa iyang mga sundalo. Gisuluban siya nilag harianong bistri ug gipadala balik kang Pilato. Niadto gayong adlaw, nagkahigala si Herodes ug si Pilato, kaaway sila kaniadto. Unya, gipatawag ni Pilato ang mga kadagkuan sa mga pari, ang mga punuan ug ang mga tao ug giingnan sila, "Inyong gidala kanako kining tawhana ug miingon kamo nga nagpasalaag siya sa mga tao. Giimbestigar ko siya dinhi sa inyong atubangan, apan nakaplagan ko nga dili siya sad-an sa bisan unsang mga daotang butang nga gisumbong ninyo batok kaniya. Si Herodes wala usab makakaplag kaniya nga sad-an, kay siya gipadalaman niya pagbalik kanato. Walay nabuhat kining tawhana nga angay silutan sa kamatayon. Busa, ipalatos ko lang siya ug unya buhian." Apan misinggit ang tibuok pundok sa mga tao. Patya siya, si Barabas mao'y buhii. Si Barabas gibilanggo gumikan sa usa ka kagubot nga nahitabo sa syudad ug tungod kay siya nakabuno man. Buot si Pilato nga buhian si Jesus, busa misulti siya pag-usab ngadto sa mga tao, apan misinggit sila pagtubag kaniya. Ilansang siya sa krus, ilansang siya sa krus. Sa ikatulok nga higayon miingon si Pilato kanila, "Apan, unsabay sala nga nahimo niya. Wala ako'y nakaplagan bisag unsa nga angay silutan sa kamatayon. Ipalatos ko siya og unya buhian." Apan mipadayon sila pagsinggit ug kusog kaayo nga si Jesus kinahanglang gayud ilansang sa krus ug milampos gayud sila sa katapusan. Busa gipahamtang ni Pilato kang Jesus ang silot nga ilang gipangayo ug gibuhian niya ang tawo nga ilang gipili ang gibilanggo tungod sa pagpanggubot ug sa pagpatayg tawo. Ug gitugyan niya si Jesus ngadto kanila aron buhaton nila ang ilang gusto. Samtang gidala si Jesus, gikasugat nila ang usa ka tawo nga ginganlag Simon nga taga Cirene nga nagpadulong sa syudad gikan sa banika. Gidakop nila siya ug gipapas-an sa krus ug gipasunod kang Jesus. May dakong panon sa mga tawo nga misunod kang Jesus. Pipila kanila ang babay nga naghilak ang nagminatay tungod kaniya ug milingi si Jesus kanila ug miingon, "Mga babae sa Jerusalem, ayaw ko ninyo hilaki, kundili hilaki ang inyong kaugalingon ug ang inyong mga anak.
Kay moabot ang mga adlaw nga moingon ang mga tawo. Ulahan ang mga babaye nga dili manganak, ug ang mga babaye nga wala makapanamkon, ug wala gayud makapasuso ug mga bata. Mao kadtong panahona nga ang mga tawo moingon sa mga bukid. Pangatumpag kamo kanamo, ug ngadto sa mga bungtod, tabuni kami. Kay kung kining mga butanga gibuhat pa sa lunhaw pa nga kahoy, unsa kahay mahitabo kung kini laya na. Nagdala usab sila og laing duha ka tawo nga pulos kriminal aron patyon uban kang Hesus. Sa pag-abot nila sa dapit ang inganlag ang kalabira, gilansang nila si Hesus ug ang duha ka kriminal, ang usa diha sa iyang tuo ug ang usa diha sa iyang wala. Unya miingon si Hesus, Amahan, pasaylowas sila, kay wala sila mahibalo sa ilang gibuhat. ug gibahin-bahay nila ang iyang sapot pinaagi sa ripa. Nagtindog didto ang mga tawo nga nagtan-aw, samtang nagbugal-bugal kaniya ang mga kadagkuan sa mga Hudiyo nga nag-ingon, Giluwas niya ang uban, paluwasa siya sa iyong kaugalingon, kung siya ang Mesiyas nga gipili sa Dios. gibugal-bugalan usab siya sa mga sundalo. Miduol sila o gitunulan siyag bino og miingon, Kung ikaw man ang hari sa mga Hudiyo, luwasa ang imong kaugalingon. Sa ibabaw sa krus gisulat nila kining mosunod, kini siya mao ang hari sa mga Hudiyo. Unya, usa sa mga kriminal nga naglitay didto mibugal-bugal kaniya. Dili ba ikaw mao ang Mesiyas? Luwasa ang imong kaugalingon ug kami. Apan gibadlong siya sa iyang kauban nga nag-ingon, Wala ka ba mahadlok sa Dios? Kita aniya dinhi gisilutan sa maurang silot. Apan ang silot kanatong duha, angay kanato. Kay gisilutan man kita sibo sa atong nabuhat. Apan siya walay sala. ug miingon siya kang Hesus, Jesus, hinumdumin taon ako kung maghari ka na. Miingon si Hesus kaniya, Sultihan ko ikaw, karong adlaw adto ka sa paraiso, uban kanako. Mga 12:00 ang takna sa dihang mihunong pagdanag ang adlaw ug mitabon ang kangitngit sa tibuok kayutaan hangtod sa 3:00. Ug napikas ang tabil didto sa templo. Unya misinggit si Hesus pagkusog. Amahan, itugyan ko sa imong mga kamot ang akong espiritu. Human siya makasulti niini, namatay siya. Ang opisyal sa mga sundalo nakakita sa natabo ug gidayeg niya ang Dios sa pag-ingon. Tinuod gayud nga siya maayong tao. Sa dihang nakakita sa natabo ang mga tawo nga nagtapok didto aron pagtan-aw, na mauli silang tanan nga namukpok sa ilang mga dughan. Ang tanan kaila ni Hesus, lakip ang mga babaye nga misunod kaniya sukad sa Galilea. Nagpaantaw didto aron pagtan-aw ni ining mga butanga. Mga hinigugma, ang pasyon sa atong Ginoo. Maayong adlaw kaniyong tanan mga hinigugma diha ni Kristo. Kauron gisaulog sa atong simbahan ang Domingo sa Lukay or Palm Sunday. Ini ang pagsulod ni Jesus sa iyang kaugalingong syudad, ang Jerusalem. Nakahibalo si Kristo nga kining pagsulod niya sa Jerusalem, pagsugod ni sa iyang paglawig padulong Kalbaryo, padulong sa iyang pagkasakit, padulong sa iyang kamatayon, unya sa iyang pagkabanhaw. Sa kinaiya nga gipakita ni Kristo kanato karon, naatay daghang makatunan tungod sa iyang pagkamanunubos alang kanatong tanan. Nakahibalo si Kristo nga mamatay siya kay moabot na ang iyang panahon.
Nakahibalo siya nga ang iyang misyon hapit na mahuman diri sa kalibutan. Ug kini iyang gigakos uban sa pagsalig ug paghigugma sa Amahan. Mga kaigsunan diha ni Kristo, sama sa atong manunubos, kinahanglan lilita muatras atubangan sa mga kasakit, atubangan sa mga challenges, atubangan sa mga kalisod sa atong kinabuhi. Kita unta sama sa atong manunubos na ay kusog ug lig-on sa pagtuman sa kabubuton sa Dios sa atong kinabuhi. Kinasing-kasing unta nato ang pagdawat sa kabubuton sa Dios kay dili man ta iya biyahan. Mga kaigsuonan diha ni Kristo, ang atong manunubos nagantos. Ang atong manunubos namatay apan nabanhaw sa ikatulong adlaw tungod sa iyang gugma alang kanato, tungod sa gugma samahan alang kanato, ug tungod kay gusto sa Dios nga maluwas ng tanan. No? Kinahanglan sama ni Kristo na atay kusog, no? Magpadayon sa atong kinabuhi, taliwala sa tanan. Taliwala sa kalisod, sa kasakit, sa pandemya, no? Sa magkalain-laing kahimtang nga naa sa atong kinabuhi. Tungod kay naa sa atong hunahuna nga ang atong Dios nakig-uban kanato. Dili unta ta mo atras sa pagsaksi sa gugma sa Dios, sa atong pagtuo sa pagsunod ni Kristo ilabi na sa mga lisod nga panahon o kahimtang. Kasagaran kay ganahan man gyud ta kaayo, no, mag-excuse. No, basta lisod ang kinabuhi, lisod ang pagtuo, pagsaksi, pag-alagad, mangita dayon ta og excuse, no? Dili na ko kaya, Lord. Ngano man ni Lord. Kung mutanaw ta sa panigingnan ni Kristo, naawon ta tay gahom. Kay gibuhat man niya tanan alang kanato. Buhaton unta nato ang tanan alang kang Kristo, alang sa atong simbahan, alang sa atong kaluwasan. Pasanon nato untang atong kaugalingong krus. Gakson nato ang kalisod at tubangon nato ang mga challenges sa pagtuo, pag-alagad, uban sa grasya sa Ginoo. Kay kung mamatay ta, magantos ta uban ni Kristo, mabanhaw ta uban kaniya. Tungod kay kita usara sa pagtuo o usara sa pagluwas ni Kristo. Mga kaigsuonan, kinahanglan kada adlaw, no, we remind ourselves sa gisulti ni San Pablo. Walay makapahimulag kanato gikan sa gugma sa Dios nga gipakita niya pinaagi kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. Daghantang mga gihuna-huna panghitabo sa kinabuhi, daghantang mga kalisod, pero nag-ingon San Pablo, bisan pa gani ang kinabuhi or kamatayon, kasakit, kalisod, wala gyud makapahimulag kanato sa gugma sa Dios nga diha sa krus ni Jesus. Magpabilin unta tang faithful, no? Sa atong pag-alagad, sa atong pagtuo, sa atong pagsaksi. Magpabilin unta ta nga persevering sa atong kadaadlaw nga kinabuhi. Tungod kay ang Dios nakig-uban kanato in hard times, in low times, in down moments, and in our happy times. May we journey with Christ towards Calvary so that we will all experience resurrection. No? Kay kung makaambit ta sa pag-antos sa kasakit ni Kristo, sure gyud nga makaambit pud ta sa iyang pagkabanhaw tungod kay kita ang katawhan sa Dios nga giluwas ni Kristo pinaagi sa iyang kamatayon diha sa krus. I wish all of you a meaningful and a beautiful resurrection and Holy Week experience. Ug karon mga hinigugma atong isangyaw ang atong pagtuo.
kitang tanan, nagatu kami sa usa ka Dios, ang Amahan ang magagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesu-Kristo ang bugtong anak sa Dios. Gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat. Usag kinaiya sa Amahan, pinaagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod ka natong mga tao alang sa atong kaluwasan, ni kanawog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod ka nato gilansan siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya, namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayawon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak gisimba siya ug gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa ka santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasaluan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Mga paggampo sa katawhan. Magampo kita sa Dios Amahan nga nagtugyan sa iyang bugtong anak alang sa atong kaluwasan. Sa matag pangamuyo kita mo ingon, Ginoo kaloy-i kami. Ginoo kaloy kami. Alang sa simbahan, lukop sa tibuok kalibutan, nga ang pasyon sa atong Ginoo, maglig-un unta sa iyang pagpangalagad, alang sa kaluwasan sa tanang katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaloy kami. Alang sa mga namunuan sa gobyerno, nga matandog unta sila sa pasyon sa atong Ginoo, ug mogamit sa ilang gahom, ug awtoridad, subay sa kabubuton sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaloy kami. Alang sa matag Kristohanong pamilya, nga mahiusa unta sila sa gugma sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaloy kami. Alang sa tanang mga butante sa umaabot nga eleksyon sa Mayo, hatagan unta nilagdakog bili ang ilang katungod sa pagpili sa mga kandidato ug dili unta sila mahaylo sa pagbaligya sa ilang mga boto. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaloy kami. Alang kanatong tanan, nga malukmay unta ang atong mga kasing-kasing sa walay kinutubang gugma ug kaluoy sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaloy kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, ug si Blessed James Alberuni, SSP, ang founder sa Full Line Family, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaloy kami. Alang sa tanang nangamatay, nga maluwas unta sila pinaagi sa pasyon sa atong Ginoo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo kaloy kami. Magampo kita karon nga unta masumpo na ang COVID-19. Orasyo Emperata. Maluloy-on ug mapuangurong Amahan. Panalip di kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit nining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta, mangalagad sila sa mga masakiton, uban sa katakos ug puangon.
Nagaampo kami alang ni adtong mga natakbuyan, nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas. Panalipdi sila nga nag-alima kanila. Ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya nining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kayuhan sa tanan, ug sa pagtabang sa tanan nga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, magmalig-on kanamo sa paglabang nining krisis, ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kanturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton, iampo mo kami. San Jose, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Pablo Apostol, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Dios Amahan, dili gayud matukib ang imong gugma nga tungod niini imong gitugyan sa kamatayon alang kanamo ang imong butong anak si Jesucristo nga among Ginoo. Amen. Dayon ka, Ginoo, Diyos sa kagauman, sa imong kaayo, angay kang pasalamatan, luyugang katawan, amo ka nga pasidunggan, magari ka namo, ang himaya mo. Kasamo, alam ko, kalinaw mo, kalipay ko, tulong mo, sundon ko, ipakita mo. Dayon ka, Ginoo, Diyos sa kagauman, sa imong kaayo, angay kang pasalamatan, luyok ang katawan, amo ka nga pasidunggan, ug magari ka namo, ang himaya mo. Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang atong sakripisyo, dawaton nun sa Dios nga amahan nga magkagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. O Amahan, sa pagbasakit ug pagpakamatay ni Jesus, imong bugtong anak, maghimuon ta nga makapahimuot kami kanimo. Kung kamera, wala kami mahimo, apan tinabangan ni ining iyang hingpit nga sakripisyo, makabot unta namo ang imong gugma ug kaluoy. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunay ug makagagahom sa tanan.
Angayog matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunayog sa tanang dapit, pinagi ni Jesucristo, among Ginoo. Kitahan niya ang iyang kinabuhi didto sa krus, aron hibayran ang mga sala sa katauhan. Ang iyang kamatayon, nakapapas sa among mga sala. Ang iyang pagkabanhaw, nakakabot alang kanamo sa kasanto sa kinabuhi. Ug busa, uban sa panon sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santo, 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 Ginoong Diyos sa kagauman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana, sa kaitasan. Daygon ang nagani sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana, sa kaligtasan. Hosana, Hosana, sa Santos gayud ikaw, Amahan, ug gidayeg ikaw nga makatarunganon sa imong mga binuhat, pinaagi sa imong anak si Jesucristo among Ginoo. Ang tanang kinabuhi, tanang kasantos, nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon, nagatigom ikaw ug mga tao alang kanimo, aron nagikan sa silangan hangtod sa kasadpan, usa ka putli nga gasa, ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Busa, Amahan, anya kining mga gasa, himuha kining balaan, pinaagi sa gahom sa Espiritu, aron mahimong lawas ug dugo sa imong anak nga si Jesucristo ang among Ginoo, nga misugo kanamo pagsaulog niining misteryo. Niya nang gabi nga siya gibudhian, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo ug midayeg, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab ug midayeg. Miatag ni iningadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iyula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Ginoo, nagasangyaw kami sa imong kamatayon. Nagmantala sa imong kagabanhaw. Ginoong Jesus, umari ka sa imong himaya. Amahan, sa paghandom sa kamatayon nga giantos ni Jesucristo alang sa among kaluwasan, sa iyang mahimayawon nga pagkabanhaw
ug sa iyang pagkayab nganha sa langit, kami andam sa pagsugad kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi, nagahalad kanimo. Niining santos ug buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kahimot pagsudong kining halad sa imong simbahan, dawata kining biktima kansang kamatayon, nakapahiuli ka namo nganha kanimo. Itugot nga kami nga giyalimaan sa iyang lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo, ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himuha kaming halad nga tunhay alang kanimo, aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili. Una sa tanan uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, sa iyang bana nga si San Jose, uban sa mga apostoles, ug sa tanan mga santos, nga among gisaligan, nga motabang kanamo, pinaagi sa ilang magkanunayong pangaliya nganha kanimo. Itugot amahan, kining among sakripisyo, nga nakapahiuli kanamo nganha sa atong panaghigalaay, makapadangat sa kalinaw ug kaluwasan sa tibuok kalibutan. Ligona diha sa pagtuo ug paghigugma ang imong simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta, ang imong sulugoon si Francisco among Papa, si Jose among Obispo, ug sa tanang mga Obispo, uban sa tanang mga pari, ug sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Pataling hugi amahan ang mga pag-ampo ni ining imong katawhan, nga niya diri karon sa imong atubangan. Dugto nga diha sa kadayit ang tanan mong mga anak, nga wala managhiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mapuangurong padayon na sa imong gingharian ang imong mga igsoon nga nangamatay ug ang tanan nga imong mga higala nga mibiya ni ining kalibutan. Nagalaon kami nga dinha makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala nay katapusan. Ikaw nga naghatag kanamo sa tanang butang, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nganha kaniyo makagagahom nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Mga hinigugma, karon magampo kita samahan, pinaagi sa mga pulong nga gitudlo kanato ni Hesus Kristo. Hari
Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Atagi kami sa kalinaw na ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamog samtang nagapaabot kami, nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, ang among manunubos. Kay mo manang gingarihan, hanggang umog ang himaya. Ang Diyos sa kahamburan. Amen. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imo mga apostoles. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa nga mong mga sala, Ginoo, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibu sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, mana kaninyo. Manasab kanimo. Ipakita ta ang pag-inigsunay. Peace. Cordero sa Diyos, na nagawag ng sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Cordero sa Diyos, na nagawag ng sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Cordero sa Diyos, na nagawag ng sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa Kinimo o ang Kordero sa Dios, si Jesucristo ang atong manunubos. Siyang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, mulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dila ko ngayon mo kalawat kanimo, apan pamulong mo lamang magmamahay ako. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Amahan, nagapasalamat kami kanimo tungod niining mga balaang gasa. Ang kamatayon sa imong anak, nagahatag ka namog paglaom, ug nagligon sa among pagtuo. Ang iyang pagkabanhaw, maghimo unta ka namo, nga makanunayon hangtod sa katapusan, o magdala unta ka namo ngadto sa kaluwasan. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Pagampo alang sa mga masagiton. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus.
aron itudlo ang birtud sa pailop diha sa kasakitan. Dunggang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaut nga ang nagantos tungod sa sakit ug balatian, magaamgo nga gipili sila aron mahimong santos, ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maigsuon, daghang salamat sa inyong pagpakig-uban kanato karon. Nining Santos nga Eucharistia ang gipanguluhan ni Reverend Father D. Derek from the Society of the Divine Word. Ato sabi ipaabot ang atong mga pasalamat sa atong choir, ang San Jose Choral sa Tabunok, Talisay. Sa atong mga sponsors karong Dominguha, sa atong lectors ug technical crew, daghan kayong salamat. Og sa makausap pa atong usbon, ang paghangyo, alang ni atong gustong mohatag donasyon, mahimo ninyong i-deposito ang inyong donasyon sa Security Bank. Ubos sa account name, the Provincial Superior of the Pious Society of the Daughters of St. Paul, account number 0181-00551-6001. Daghang salamat o manghinaot kami nga ang Semana Santa magmabungahon unta sa inyong kinabuhi. Ang Ginoo manaka ninyo, Manaasab kanimo. ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ug Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng atong santos nga misa, dad-ang kalinaw ug kalipay ni Kristo. Salamat sa Diyos.